Each time I sit by my window, imagining the night I was with you. I stare at the stars and the lights remind you. But will we be true, 'cause Marty, I love you. I think of you every day and night. And now I realize how I feel for you. But now you're gone with someone new. So I can, but I have to forget you. I think of you every day and night. And now I realize how I feel for you. But now you're gone, one you. So I get to have the love to forget you. Each time I sit by my window, imagining the night I was with you. I stare at the stars and the lights reminding of you. But will be true, 'cause Marty, I love you. I think of you in every day and night. And now I realize Few minutes later. when I feel the time is right and you're staying by my side, and the loves give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feeling make me stay. I see the fire in your heart, it makes my heart beat. Do it just to do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, just do it anyway. Like there is no other. Touch by touch. You're my all-time lover. Skin to skin. Uy! Uy, sing! Uy, sing! Nausa kaming taon ni siya, uy! Uy, si palabig inom-inom ang usang bata! O gibulagan ka! Ay, pagiginom ba yun? Pagpuyo. Nausa naman kang anong... Tama na kay nga nung mausang bata! Tama na mausang bata, oh! O gibulagan kayo among ang bata! Nausa naman ka, ampir agud na ayaw ginumutanduway ka ang bata, malata! Nausa naman yung taon ka nga! Nausa man ka! Makadaot sa bata ang tanduway! Dili na taluway! Kung sa'yo nga kuha na bata ah! Sa labat na, sa labas! Sa labat yan eh! Patambal ni sa panuhot! Kadanalan ko'y kung sa'yo na anak nako'y kaila nga manghihilot! Kay usos na kayo mong tiyan oh! Usos na kayo! Nag-inom na ko kitambal ni sa panuhot. Unsa may gi-exad si mo diag kuan. Pataka ra makan agto dire. Dili kay naano lang ko ba sa bata kay basing maunsa ang bata? Kabalo ko, di ko ni ipalaglag. Kabalo ko. Pero kay usos na makaimong tiyan ako'y kaila dito nga manghihilot! Nagtingala gay kung usus ka kung tiyan. 3 Oo. weeks pa lang ni pero nganong ni baba nagmaayo. Mo gani, nagay kaila nga manghihilot dito ah! Ah, mo din mag-adto dire. Oo, para makuan ako ang bata ba kaila. Kay sige na ko murag wala man nahilot good. Wala siya nakuan. Gani asa man gisa may kailan nimo nga mangingilot. Si Mrs. Wang. Ha? Oo. Ay oo mahod dito siya. Hawd ka to siya manghilot. Maputo ng hilot kay Waray. Asa ra bitan ang balay diha? Naradira ang balay nila Mrs. Wang. Sige tuon ako. Oo, ubanan ta ka. Banin kanimo. Oo, ubanan ta ka kay konseng gi ko. May nala kay maninang ko ani. Ako sa nang iko ang paninang. Ako nang ibutang diha ang salabat. Oo, sige ta na uban ta. Sabay ta dito kay Mrs. Wang kay pahilot na to na. Pait-pait nga salabat eh. Pait di ay. Ayo. Ayo. Kinsa man na? Si Ising, Mrs. Wang. Sulod. Tara. Wala, ready na. Ready na siya. Tara. Sulod, lingkod mo. Kaya pata. Si ato. Ano manggod Mrs. Wang ka ng 3 weeks pa akong tiyan pero us-us kaayo na niya.
nakaibalan magud nako nga kabalo ka mo hilot so ipahilot na. Kabalo ka, wala pa na nahilot mas katong kuan. Ever since. Oh, ever since yun na siya nahilot. Tama na imong ginabuhat. Ayun nag-adtoan ng mga ultrasound. Sa ako ka kay kani dako kay kog power kaya na ko na may balay kung unsa na itsura sa imong anak ug nag-unsa na siya dira sa ilalim. Makabalo ka ug sa lalaki o babae na. Kabalo ko kung lalaki or babae na. Salamat. Ilan ako na siya. Wala ni ultrasound sa kuha ka kay sprikitik ni. Sprikitik manghuhula. Pagtawong dira. Mahilutay pa. Sige ako na ako. Kasi imong problema? Us-us kay akong tiyan tapos 3 weeks pa ni nga nung us-us na. 3 weeks para us-us na. Oo. Sekundo be. Oh. Oh. Ah, Oh. sa mo nagunitan. Nakoy nagunitan. Unsa man na? Bukol. Ah, yun bukol na yun. Kasi bukol. Ay, di siya bukol. Kamot. Ay, nakita niyo kamot. Nakita na mong kamot. Salamat. Aray! Muliting ran siya, uy. Kiyat sa imong anak, Ay, uy. Kiyat sa 3 imong weeks pa ni anak. Bong. 3 weeks, so nikiyat na kayo, ha? Ako kay siya. Kada ko na ba, mulitik na 3 weeks pa sa Gani. uban dugo pa na ba? Mulitik na. Dili pikas. Manadyak. Manadyak imong Oh, soccer player ni, soccer player ba yun? Soccer player imong anak. Soccer Kunya balibulista yan ni. Ay, lo mo. Balibulista Sila ko man no ni. mga kuan mo mga athlete, sports athlete. Sports, oh, kana. Sports Sports athlete. min duha. O kana. Ano daw? Plaster ko. Plaster. Plaster anak. Daw. Ay! Nagrita na akong ulo. Wala. Ulo. Ah, ay, pamato ko na, di Ay, na mao. di na mao. Di na mao. Ano na Ang mao? ulo niya. Ano ang ulo niya? Sus, maliday ko. Lawi. Ay, oh, naro ang ulo. Plaster. Plaster ako sa iluto ni. Plaster sa tarong. Gusto naman nimo hala. Ano na pag plaster kay para mako ng anak? Hala. Ah. Perfect kaya mo gawas. Okay Kunya siya. unsa may ko na. Ha? Unsa may lalaki o babae? Daw? Ikapas sa raw. Ikapas sa- Di na Ay! Di na ako maagtog ultrasound. Babae! Ay babae. Ay, babae nga nakabalo mga nga babae. Babae kay na wala ako'y nagunitan nga tumoy-tumoy. Ha? Wala, palikod daw na ako, bi. Ay, bayot di ay, namilo. Ano Wala, na? namilo. Bata pa, namilo na, bayot imong Agoy, anak. agoy, Perfect bay, ni. okay ra, okay ra, Oo. okay ra. Lamay ni pagkada ko, morning mo kwarta Oo, sa ano inyo. mo tabang sa Tabang ako, o, di ba? So, ayaw dyan ni siya ipalaglag, isingha. Kay mo ni makatabang sa imo, aring banaan ni. Namagod siya na pag human magunyag ano patong sa kuha pagburot ani nilakaw ra sa kalit mura siya glampinig. Igo ra ka gibuhatan og maguwang. Oo, sa tinuod lang jud this is one sa akong mga kaagi aning pagkabuntis na ko ani Lunes mi nagkaila, Oo niya. nagdit-dit mi og Martes, Oo, kuman. Merkulis nagka-close na mi, Ano pa man, pagka-Wibis an mao to nagauyab na mi. sa jirjir na yun. Birnis pag nag-jirje. Birnis Sa pa. jirjir gani istoryahan no. Nya pagka Sabado na sigunda ang jirje. Agoy. Nya karon pagka Domingo ni burot. Ni burot ni pasi siya wa siya kauyon. Oo, gabi. Yun. Di Na pa man- magmahay gyud siya, gwapa kay inyong anak. Gwapa kayo. Gwapa nga bayot. Oo, Oh, perfect. Pagawas ani perfect, baga ni siya buhok. Oh. Oo, perfect kay skin. Wala kay mistorya. Oo, kung sa tao pa siya ang pinaka-perfect. Hala. Ay, salamat. Musunod kay Jesus. Siya, umana to, umana man taaning ano, kung tiyan, magpatagna na lang po. Musunod na ako. Sige, patag na kay Patag na kay malagnayon pud ni. Ako po. Mubalik, baka to akong bana nga nakaburos. Tanawa sa iyang palad, tanaw yung palad. Oh. Mubalik? Mubalik. Baga kay kagkubal, singya na ako sa ako sa tanawon sa ilalong basig na. Ay, isi. Unsa may kuan? Mubalik siya. Mubalik siya. Kay nabilin iyang mga gamit. Agoy, Kwaon daw niya. tsaka. Kwaon niya mga gamit. Pero mubalik na po siya. Ano naman? Perfect kay makarealize siya nga gwapa kay inyong anak. Balikan kay. Ay, uy, nausa man ka. Uy, ang anak, ginuo ko. Grabe, grabe ni mong dot-dot. Gani, tingnan na ko nimo nga. Nanukad ko. Nanukad Nalipay siya, kay Nalipay mubalik kay ka, kay bana. wala. Salamat. Kay ano mang good, ano siya, murag di na ginawa kumuwal, o na ginawa pag-asa. Kay Dili, ako si- daw bangag daw, grabe na ginawa kalalong. Wala, Kung kalalong. wala na daw yung lami. Ay, basig ikambras mo nag-iring bantog daghan siguro kay Pwede na. na ako ipatana akong bangag kung Bangag. okay pa ba? Enda we, dali silikon Tanay, ko labi. ipasit yung bangag. Hoy, Diyos ko! Oo. Ising! Unsa yung bangag? Mura man nag-bat cave. Alo, bantog. Bandog di dako na kaayo. Mabalikan. Pero balikan pa ka. Ano man? Daw, bidaw. After ni mo anak, mukipot siya. Salamat
Tama gyud ka. Haud kay ni. Mo na nagkuhan sa kuha sa una. Oo. Mm. Dulaan ako ni siya nga iyang buhok, mawala isa-isa, nawala. Nawala ang ginawa o, di ba? So wala na ni bayad na apa. Wala ay Kung wala, ako na lang sana ibilin niyang kwintas. aka na lang sa kuha sa Kani na lang riyo uy. aka na Kani na lang kay mahal manigkuan. Ano sa Ibalikan lang namo. Balikan lang namo niya. Oh, Pag anak na. Pag anak niya, ibalik lang mo diri, ihatag na ko ni kung tinuod ako mga pangstorya ha. Oo. Tung gwapa ka imong anak ka na, Diyos, sige sige. Yaani na lang pud Mrs. Wang ka nang pwede ko sa imuhan na lang kung mga anak. Kabalo ba ka magpaanak? Ako kabalo ko anak. Haud na tanan. Ako tanan. Haud na tanan. Ako nag-studyhan Haud na sa tanan. Harvard University. Nakita pa mi ni kuan ito pa kong kuan Washington. Na ato pa kong USA. Mao na mga Na ato pa ko sa California pero na perfect na ako na siya sa Barpa. O di ba? Oo. Kanang mga buyag-buyag kabalo ni. Oo. Kanang mga barang tanan kabalo ni siyas. Ikaw ba? Tinuod ba ni? Kanang matakdan kag ungo kabalo na siya. Mga anak na ka? Ay, dili mo. Isa man 3 weeks pa to. Mga anak ka? Wala ka libangon. Kalibang ra day ka. Shock po ko sa imuha ba sa Pero mga anak. original na. Gani unsa ni ma? Maprinda na siya, MK na ang kunan na. Saan brand MK? na. Michael Kors. Ablog malaala mo kaya. Michael Kors ang brand Salamat, na. salamat. Sige, pautang ko ni O, alangan, friend. Bayaran nanti ka pag mubalik ko sa kusin ko ha. Alangan friend baya tanong. Okay. Kita na ba magtinabangay no mga silingan na baya magtinabangay. Ipatag na po na ako last. Di Oh, last, asa last, sa nagpundo karon Ina- akong kuan. Asa nagpundo. Bago Ushiro, unsa man dapit man dapit. Tignan ko. Wala bago Ushiro daw. Bakit? Nasa dito ah. Ang man dapit. Wala ako kabalo asa na dapit Doon daw. ang Dool sa vlogger's house. Ah, Asa uy. man dapit. Kinsa na. Kanto, ngimo laki dito siya nagpundo ron kay nangita siya dito trabaho. dito din siya. Nanukad siya para pag mga ka, dira na siya mutabang. Ay, magani kitabangan ka. Tabangan ka Suspituhan niya. ka niya. Nagpunta sa Bago Shiro di pa siya taga dito. Taga dito na siya. Dito siya na siya ka text Basing text mali karon. ka. Ha? Naglingkod siya sa sidecar. Hitsuraan ay ka-text awa daw. Pareharag beauty nimo. Pareha lang yung Pantay ra. Pantay. Inay mo labaw patyon. Salamat. Sa Level pinakita pa ni mo. ka. Sa pinakita. Wala na, nga pa. Impasi na mi. Ay wala na, okay na, okay na, okay na. salamat. Okay na, ang akong ihula sa imo karon kay rilo pa man imong nahatag o sa pangpanganak nimo o katong sa imong bana nga mobalikay. Ay, salamat. Di ba perfect isig? Ayaw ka goal, ayaw ka stress. Oh, daw pasalamat ka sa ako kay ako'y nakabalo sa iyatanan. Salamat kaayo ha. Oh, salamat po. Yang po ginako na magkabuhok ka po. Oo. Uy, salamat kay unta. Ako po, salamat kay ba. Sige ako na ni ha. Oo, Masaka lang ni siya. Sige lang. Pag manganak na siya, kuha na ako na ha. Okay ra, okay ra. Ako na kuhaon. Sa imong kaayo sa kuha. Sige na ako i-reward niyo. Wala na share Ay, nakariwa. Salamat, reward. Sige na. Ano ni? Ay, kana di Oh, ang kana, reward. Gwapa ka. O sige, pasin na mo, Wala pasin. na mi ha. Ay, salamat, Salamat. Mrs. Wang. Sige na, pasin na po kay Botoy. Pasin na mo, Choy. Pasin na, Una na, una pasin. na. Wala na mi. Bye-bye. Tama na Ilan na po na akong mga buang. Michael, saan ni Michael? Saan ni malaalam? Michael, ay, basta mo na niya siya, okay na yung bring down. Sorry.